Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Unya miduol si Pedro kang Hesus og nangutana, Ginoo, makapila ba makasala kanako ang akong isig katao ug ako gihapon siyang pasayloon? Makapito ba? Sa Hesus mitubag, dili kay makapitura, kundili kapituan kapito. Kay ang gingharian sa langit sama man sa usa ka hari nga nakighusay sa mga utang sa iyang mga sulugoon. Sa diha nga nagsugod siya paghusay, gidala ngadto kaniya ang usa ka sulugoon nga nakautang kaniyag milyon ka pisos. Og tungod kay wala man siya igong ikabayad sa iyang utang, misugo ang iyang agalon nga ibaligya siya ingon nga usa ka ulipon, lakip ang iyang asawa ug ang iyang mga anak ug ang tanan nga iyaha aron makabayad siya sa utang. Miluhod ang sulugoon at tubangan sa iyang agalon ug nagpakiluoy nga nag-ingon, Sir, ayaw in taon ako apikiha kay bayran ko ra ikaw sa tanan. Naluoy kaniya ang agalon, busa gipapas niya ang utang sa sulugoon ug iyang gipalakaw. Milakaw ang tao ug gikasugat niya ang usa sa iyang mga kaubang sulugoon nga nakautang kaniyag pipila lamang ka pisos. Gilabni dayon niya o gituok o giingnan, bayri na ako sa imong utang. Ang iyang kaubang sulugoon miluhod ug nagpakiluoy kaniya sa pag-ingon, ayaw in taon ako apikiha kay bayran ko ra ikaw. Ang apan wala siya mosugot, hinunua, gipapriso niya hangtod nga makabayad sa utang. Sa pagkakita sa ubang sulugoon sa nahitabo, nasubo sila pag-ayo ug nangadto sila sa ilang agalon ug siya gisuginla nila sa tanan. Busa gipatawag sa agalon ang sulugoon ug giingnan, baniyaga ka, gipapas ko ang tanan mong utang kay nagpakiluoy ka man kanako, angay kauntang maluoy sa imong isig kasulugoon, ingon nga ako naluoy kanimo. Nasuko pag-ayo ang agalon o gipapriso niya ang sulugoon aron silutan hangtod nga makabayad siya sa tanang utang. O gitapos ni Hesus ang sambingay sa pag-ingon, ingon usab ni ana, ang buhaton kaninyo sa akong amahan nga atua sa langit, kun dili kamo mopasaylo sa inyong isig katao sa kinasing-kasing gayod. Tapos si Jesus makasulti niining mga butanga, mibiya siya sa Galilea ug miadto sa Judea tabok sa suba sa Jordan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Kining pagpakasala usahay tawgon sad na siyag utang ba mao na sa una kanang amahan namo sa akong mga apuhan moingon pasaylua kami sa among mga utang, ingon nga kami nagpasaylo sa nakautang kanamo. Nakaabot pa mo ana nga pinulungan kamo bang mga hapit na sad ba? Kana kaabot pa ta ana ka dungog niya hangtod nga sige hag-educate sa mga pare, dili ayaw ng utang, pasayloa kami sa among ayaw ng utang, sala, pasayloa kami sa among mga sala. Pero ako gatubo ko utang ba gito, pasayloa kami sa among mga utang, ingon nga kami sa pasaylo sa nakautang kanamo ana, no? Karon daghan kay gaaway tungod sa utang.
Perting daghanang gaaway kay ang utang paninglon gyud, paninglon gyud. Ang atong Ginoo dinhi sa atong ebanghelyo nag-ingon siya nga pasaylua gyud ang imong isigkatawo sa kinasing-kasing. Kaning utok nato kun mao gani nimo pasaylo, mag-ihap man doon naman ni siya counter. Di ba? Mao man ni kusog ang mo ihap. Karon gani inyo maganing ipon pila ka minuto akong humili ana niyam na din siya kanis father na ni sogod na sa dugay na sa kini mo maron mayo ko kani mang utok mo ihap pero kun ang kasing-kasing nagay mo pasaylo di man mo ihap wa man ni siya quantity ang niya quality ba unsa man gipasaylo ti ka tibuok or partial. Ang kani siya quality gini siya. Mo na ang kanang kinasing-kasing nga pagpasaylo, pasaylo ana papas gina. So ini kapapas ana ang papel kon imong papason ang nakasuwat niya unsa may mahibilin. Ha? Inig ho. Ngano sa ning gidogo kung may Islam. Gilangaw namang pa. Murag hapit na gini ma-COVID siguro dahil gilangaw naman. So, unsay mahibilin inigpapas nimo? Papel. Nya imo na sa tong suwatan. Nya imo na sang papason. Unsa man say mahibilin? Papel gyapon. Amo na ang pagpapas di ay dili partial. Kung ang kasing-kasing mo imo papas, full gid na siya. Dili parehas ani nga binlan og jutay nya human mao dayon toy subay-subayon inig sunod na sa kasa ikaw ga pirmi na lang gyud ka ana pirmi na lang gyud ka hangtod nga din ajud ka kapugong moingon jud ka din ani mada tugay na kong inagwanta ani kari mo ay magkuan magsigi og ihap pagkaminyo nato hinumdum ka pagkaminyo nato di ba nasakpan ti kang buanga ka nga kadto si kuan imo man tong tiksan-tiksan ana nya karon ni 15 na lang ta katuig maulag ya poy gibuhat nimo pero ikaduha pagod-tugod iya lang to isumpay ka to primero o man pag ika-15 na sus pagka 25 katuig na naman sa hilain yang nasakpan nga tiks-tiks wadyo ka muhunong buanga ka katong una na tong pagkasal tulo pa lang gani ka buwan nasakpan na tikang buanga ka gipasaylo lang iti ka hinumdum ka pagka 15 na to katuig diha na sa kay gikabuangan karon 25 na imo na sa ning gibuhat wadyo kay batasan muundang na taan niya ana subay-subayon na niya ana. Pero katulo pagutugod sud sa 25 katuig kanindot ana katulo ra nakasa ang imong bana sud sa 25 katuig ini ka 30 na nasa na usa upat di igo ra sad oy niya karon unsa man ni ang gustong pahinumduman sa Ginoo nato kana bang kamao sad ta puslanan man gyud mo ihap ta naa magitay utok ang utok nato dili gamiton sa pagtimaan sa utang sa atong isigkatawo. Unsaon man timan-i ang imong utang ngadto sa Ginoo. So ang ibutang sa imong hunahuna ang imong bayronon sa Ginoo. Nya ang imong ibutang ngadto sa imong isigkatawo ang kasing-kasing nga mohigugma sa imong isigkatawo. Higugmaon ako akong isigkatawo isip akong bayad sa akong utang ngadto sa Ginoo. Muna kanunay ginang moingon ang Ginoo hinumdumi kini. Di ba sa misa inig-ingon sa Ginoo buhata kini sa akong handumanan. Kanang inig-isa sa chalice ba? Igdayong isa, di ba? Ang isulti na swari buhata kini sa akong handumanan. Kana bang inig-isa min ka sus gipakamatyan jud ko Ginoo. Angayan ba kung pakamatya Ginoo? Kay kanang chalice mo na ang iyang kasakit o kamatayon. Inig-isa, buhatak kini sa akong handumanan. Inig-isa na, timan igid gipakamatyan ko Ginoo. Nya, kabayad ka na. Makabayad ka? Ang pagpaaga sa dugo sa Ginoo para nimo makabayad ka na. Og di ka kabayad,
di sad kamuhunong og higugma sa imong isig katawo, kay bisan paghutdo nimong higugma ang tanan apil imong kaaway, di lang gyapon ta kabayad, bisan lang gani sa usa ka tuo sa dugo gikan sa lawas sa atong Ginoo nga nagpakatawo. Di ta kabayad anay. Kanang iyang pag-abli sa langit aron ta makasud og langit nga di ta maadto sa impierno, kabayad ka ana. Oh, maobitan nang maingon ta, let us storm heaven with prayers. Gahilas-hilas lang ka. Ikaw mo storm ka sa heaven with your prayers, kinsa ragod ka? Di ba? Ay na lang pangambisyon ana, bayre na lang ng imong utang. Pinaagi sa paghigugma, pinaagi sa pagpapas sa sala sa imong isig katawo. Mao ni ang gihisgutan sa unang pagbasa og sa Salmo. Kanang word nga alleluia, alleluia, unsa man na, kalipay o kasakit? Kalipay. Alleluia, alleluia, praise the Lord, alleluia. Maglipay ta nganon. Grabe kayong Ginoo. Ang Red Sea, ang dagat nga pula, iyang gibuak aron makaalabang ang mga tao nga gustong moikyas sa kamatayon. Nagmilagro ang Ginoo aron makaikyas sa kamatayon sa kamot sa mga sundalo ni Paraon. Gibuak sa Ginoo ang dagat. Mao nang naatay kanta nga, God will make a way when it seems there is no way. Doon na pa ba'y way? Ato? Wa na. Dagat good. Niyag mo adto sa kasyuta, tuwa nagaatang na ang mga sundao. Sige ron. Padayon ron dirib. Patyon ta mo. Hala. Ana. Nya igsibog mo up times dagat man, dagat. Asa man ko ikyas ani? No way. Ana. Oh, gibuak las Ginoo. Karon na sad gipahunong na sa Ginoo ang pagbaha sa Jordan kay musud na sila sa promised land. Oh, kanindot ana no? Naay ali nga sapa ang Jordan. Nya kay musud naman sila sa promised land, gipahunong sa Ginoo ang pagbaha. Nya kusog ra ba kay itong tubig ato panahon na kay ting-uwan man to, pertig yung lisura tabukon sa Jordan. Gipahunong sa Ginoo ning agi sila nasad sa ugang yuta. Primero ang pag-ikyas ni agig dagat, ang sunod na sad ang pagsud na sad sa gisaad nga yuta, gipahunong na sang tubig. Sa kani pa lang ni ang kuana, kani pa lang ni ang kasinatiana, niingon na ang Ginoo, hinumdumi kini. Si Moises nagsigig ingon, isuwat nis inyong mga bukton, isuwat ni des inyong mga agtang sa mga poste sa inyong pultahan. Nya mo na gituma nila aron lang gid sila mahinumdom giunsa sila pagluwas Ginoo, pero mga buangon lang yapon kayo, sige lang yapon pakasa. Didto na sila sa promised land, gipapahawa na tong tanang mga klases mga tao nga gihisgutan sa unang pagbasa, Hibusihanon, Hitihanon, unsa pa to, Amorihanon, gipapahawa sa Ginoo nga wa sila magamit og espada. Haron lang gid sila makasuod didto, gipanghinginlan sa Ginoo, gihadlok sa Ginoo. Nanagan, gipamyaan ang ilang balay, ang ilang mga uma, uniha ang silang nisod, maunay nagpuyo sa mga balay nga dili sila mo'y nagtukod, nagsigig ani adto mga nindot kay mga tanom nga dili sila maoy nagtanom tungod sa grasyas Ginoo. Mo na nakaingon sila, sus grabe hagis Ginoo. Ana. Pero karon ang atong kasinatian, mas grabe pa ang Ginoo nagpakamatay gyud para nato. Mas grabe pa na. No? Nyawa na mo ron magpakasa. Ako wa na. Ay kano lingi ako no na imong tupad. Ingna nganong gahi man kag-o. Ay na kana ba. Nganong gahi man kay kag-o. Nya mingon siya, utro man sad ka. Ay na lang kung ingnang gahi kog o, ikaw utro sad ka. Mo na ayaw na lang paghingaan sa imong anak, ikaw kagahi gini mo o kay utro sad ta. Wa ko kasuguas Ginoong kasabi imong anak, anong mga saba mangyud ka, di gahi sa kago. Ay nila nag-ipasa sa imong anak o sa imong bana. Usahay pa gani, maunay pang inyong ginikanan. Ikaw ma ba? Gahi kay kag-o. Ingnan ti kang ikaon anak, o kaon yun. Ngan lang paggahig o, may nalang ganina kay makakaon pa. Di na inon pa kanon. Ako yung pila edad sa imong mama. Siya nga, 80 na pa dir.
Sus, ingno, taas mo kina siya sugar padero niya. Ang diabetic bang niya mo, kaon ka, kaon na ng pahan ka ng naang soft drinks mo inom yun. Naku, paim na. Siya nga naman padero, naku, haron wa na kay badlong mo nun. Paim na, mas nindot pa na, nga mo inom siya maayo, kaya nga naman, kirig mang ginaiguman. Imo din siyang hapon-hapon, ma, I love you. Di pa'y soft drinks, inom na sa to soft drinks. Pahan imo, pahan na sana. Sige, gap yun. Hangton mo piyong ang mata. Wala na siya kay padlungunon. Yan, nagkahiusa pa mo. Di ba? Adi mo to? Kay total, 80 na wala. Bisag imo pa ng pugnag pakaon sa tanang tamis, din am ginakaabot og 100. O makabot man, lisod na kayo tanan. Ay nalang nagpaantusag another 20 years. Enjoy life. Kay inig kawagtang na ana niya diris kalibutan, musod nas langit, wa na nay diabetes. Nganong nakasud mas langit? Kay nagpuyo sa gugma, wa in taon magsigigyaw-yaw. Kay kana ra bang mga ato mga ginikana, no? Kana magkatiguang na, mura na sagbata ang kabuot, luuran na kaistanan. Gamay lang nimong pag-ingon, ayaw na, ano, magbumbol sa mura sa imo mga anak ba, ayaw na pagduaan ng wifi. Ano sa sila, di ba? Kamu dai dili mo anak dai, anak mo sa edad buwang anak na tayo haluoran. Mao na ang resulta sa atong pagkagahig ulo. Di kita ka maumutan-aw sa atong utang, magsigih nung tagtan-aw sa utang sa tuig ka tao. Mao ni ron nga na MECQ na hinoon sa ta. Di na maayo ang atong sakit nga COVID, nga simple kay nga sakit. Ako nang balik-balik ni maguwang lang ginig jutay sa subaw. Kana bang subawan ka ba? Pero nganong di naman ta kaayo ani, gasto naman tag sus grabe ha. Trillions of dollars ang atong gigasto para lang aning maguwang lasubaw. Di ta kaayo nga naman tungod kay sige na manggutag paninglanay aning utang. Sa sige, kwarta man kay gusto ninyo, kwarta man kay makaluwas ninyo, luwasan ning sakita pinaagig kwarta. Sige, tan-aw na tog maluwas ba. Mo na karon ni hangyo ta nga naon tatay healing and deliverance gikan sa Ginoo. Healing from sickness, deliverance from the power of the evil one. Nya ato ning isandig sa mahal nga Birhen Maria, palit mog slot, Mother Mary's healing and deliverance. Di mo to. Daghan kay namalit karon, kusog ang halin. Ako sa gyapon silang tiksan. Basig na malit mo kay gatuo mo nga mga ayo gyud ta sa atong sakit. Ang healing rabas Ginoo di ra ba parehas atong healing. Lahi ra ba ni siya healing and deliverance. Ang una niyang kuhaon ang kahadlok nato sa sakit og sa kamatayon. Mo nang sa atong Orasyo Imperata moingon kita sa to, luwasa kami sa kahadlok, kuhaa ang kahadlok namo sa sakit ug sa kamatayon. Kana giuna natong kuhaon kanang kahadlok sa sakit ug kamatayon. Din aga ni ka mahadlok makubid, di kahadlok mamatay, ni epekto na ang healing and deliverance. Nya karon unsa may sunod? Ayuhon dayon ka sa Ginoo in his will, ayuhon kaniya sa imong sakit. Kahayron ikaayo sa imong sakit, magsige kag ingos Ginoo, hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Ana, kay kundi kaayuhon anang kahadlok sa sakit o sa kamatayon, inig kaayo nimo sa imong sakit, mo advance man ang imong utok, hala kanus akan imo balik. Naayo na ko karon, di baka nimo balik. Di na lang gyapon mo lang gyapon kag masakiton. Mas maayo nang kanang nawao sa ang imong kahadlok sa sakit o sa kamatayon, haron inigbalik ana, moingon ra sad ka, pagbuot sa Ginoo og mahil, okay, og di sad mahil, gipakita na mas Ginoo ang iyang gahom. Kanilang pagkawagtang sa akong kahadlok. Mo na kining na naman tay halin karon nga ning abot naman ni siya 415 slots ang atong nahalin.
Hinaot unta kining mga around 415 people nawa na ning ilang kahadlok. Kamo nakahatag na mo, nakapalit na mo og slot, healing and deliverance. Pagtigom sa mo, tag 1,000 naman ni siya. Ato ra ba ning birthday gift ni Mama Mary, September 8. Masing mahurot na ning September 8. Pero daghana pa sa dani, 29,000 pa man ni 85 ang slots. Nabitay ni text ako, Pader, available pa ng imong healing and deliverance. Naku, 40 yung available 29,000 pa ni siya. Mamatay na lang mong pinalit, di pa ni murot. Pero mamalit sad ang tanang gadiboto sa mahal nga birhen, mopalit ani. Malipay bitaw ko na ay taga dito sa Gawas Nasod in siya Pader. Di may community diri sa Mother Mary, Our Lady of Fatima. Ako sa silang San Piton Pader nga magkanabang sana na mo hatag sila matag member ba. Oy ning text na ako atong sa ngadlaw sa ako nya ning i-deposit Pader di anak ko 15 persons. Di ako na lang naghihuna-huna daan 15 times. May makani atong utok mo ihapon dayon. 15 times 1,000 15,000 ako lang inig-text karon di ay 2,500 Pader akong ihatag gikan ni sa 15 katao. Malipay ko dili. Why siguro. Di ka malipay basta mag-advance kadaan. Kana bang maghuna-huna kadaan ba? Gitawag na siya expectation. Do not expect pero imog yung i-respect ang ilang generosity. Ayaw expect. Kag mag-expect ko nga 15 nya mo tag 1,000 labing minus 15,000 pag text 1,500 yun among natigom tanan pa kay tag 100 na ilang hatag mingon ko oy kabati ana ko di mo appreciate kita kay kaning namalit karon ang ato na sa dinhing archdiocese utangan utangan ba kay gigamit sila sa Ginoo paghatag og grasya muna kami sang mga pari labi na gyud ko nga mo'y nagsigig hangyo duna sad koy bayronon nga paghigugma sa akong mga katawhan nga giatiman higugmaon gyud ta mo. I love you very much. Di ta mo ilisag madre. Pero mo higugma na gani kong usa ka tawo nagbudhi nako sa akong giutangan. Na secret lang ning usa. Nasipiat man noon. Kuan ba wa gyud. Na gadudan sa mga naong ni Father na gini sekreto siguro. Kisa bago na to'y way sekreto. Pero ato la tan-awon ang Ginoo. Ang Ginoo may nakakita. Kinahanglan ang atong sekreto dili kontra sa Ginoo. Kinahanglan in line sa kabubutos Ginoo. Basipyat taganig pertinan nimong daghanag sala biyai na kay muragwa na kamubayad sa imong utang sa Ginoo. Manindog ta mga utangan. Mga igsuon, ato karong hiusahon ang ato mga pag-ampo ngadto sa Ginoo nga nagpakamatay